Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Santos nga misa alang sa masakiton, hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN o Divine Mercy Communities. Dinasig sa Talahorong Arsobispo Jose Palma, sa pag-aliman ni Sir Julius Puluyapoy, o giginiyahan ni Monsignor Trinidad Silva Jr. Sa tabang ning musunod, Cebu Metropolitan Cathedral Principal Sponsor, Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Friends of FGS, Juanito King Foundation, Jan Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lopena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muanya Construction, De Los Rios Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, BP Diliarte Electrical Supply, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Junamil Garcia and Family, Sally Marange, Cherry Ocanyada, Santo Rosario Parish, Rias Jack, Viterbo Trading, Filmosa, Sucor Construction, Abuhan, Bahia, Rex Lagari, Itak Eatery, Mayra Famadors, Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Joel Taok, Nathan Tamasu, Jaime Rosauro, Tati Sugura, Idi Aya, Rodolfo Raila, Ruby Borromeo, Tasi Abelo, Gloria Laquinon, Erlinda Alfechi, Meli Ibanez, Aida Duarte, Miriam Lapas, Idna Calibo, Analo Andrea Chiem, Levi Abilides, Rodolfo Raila. Pasalamat Lito Evelyn Hadraki and Family, Attorney and Mrs. Nilo Ahat, Santa Maria and Salvanians, Pilgrims, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Sacred Heart Parish Chapter, Cebu Metropolitan Cathedral Parish Lay Ministers, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Roque Parish, Subang Dako, Steven Janice Cabalies, Lito Evelyn Hadraki and Family, Carmen Cañete, Bridget Bacayo, Dr. Elaine Galieto, Tess Welwayco, Joy Catalia, Mr. and Mrs. Ramiro Cabalies. Birthday blessings, Genevieve Asnar. Good health, Alinda Paras, Mrs. Chin Lam, Lito Texon. Pasalamat usab ni Gina Bunghanoy sa iyang anak nga mipasar sa board exams. Pahulayng dayon, Conceso Go Macias, Anastasia Gertrudis, Romana Moises, Eustaquia Faye Edelisa, Stephanie Amelita Perfecto, Lourdes Asuncion Teresita. Mga kalag nga gihalad ni Attorney Pai, ug mga kalag sa purgatorio. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa mahag, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon humaanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa, atong basuran atong mga sala.
Hibaw ta ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon din kanato og malipayan kay siya nga mapasaylos tong mga sala. Hinungsulan nato tong mga sala. As we prepare for the coming of the Lord, we recall our foes and His mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Bukanay sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos samahan, makakakaupsan
Iampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit. Bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa mo Gineso Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo diha kayo sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon, sa kaalam ni Salomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon. Ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan, aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat, hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo, diha kanila. Ang kamatayon, dili maoy nagmando sa kalibutan. Kay ang hustisya sa Dios, dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa, mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot, ngang akong mga kaaway malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman, sa kalibutan. Kiling kawas mo ako gikan kanila, nga nagadulong sa kahiladman. Daigo ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya. Ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mosulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Pamati o Ginoo ug kaluy ako, Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw.
Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmanggihatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit, hamugaway man kamo niining panahona, makatarunganon gayud, nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang magkinahanglan, og sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo, niining paagiha, nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghag tinigom wala masubrahe, ug ang jutayng tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Munya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw. Dito may dakong panon sa katawhan nga may alirong kaniya. Umiabot ang usa ka pangulo sa mga sinagoga ngadtong dapita ginganlag Jairo. Pagkita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan. Og napakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gagmayng anak nga babae na sakit. Naglisod na. Ato in taon siya, o hikapa, haron mamaahayo. Mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaing mga tao na miuban kaniya, ug tungod niini, nagdasok sila libot kaniya. Di usa ka babae nga gitaligunan ug nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig. Bisan pa gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurota lang ang iyang salapi, apan wala gayud siya mo arang-arang sa iyang kahimtang. May grabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. Busa, misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Niya nakaingon siya siyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus. Ug mitanog dayon ang iyang tinugo. Gibati niya nga naayo siya. Diya gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya.
Busa milingi siya sa mga tao ng utana, kinsay mihikap sa akong bisti. Apan mipadayon sa Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok. Mihapa sa tiilan ni Jesus, umisigilon sa nahitabo. Miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo, umiingon kaniya, patayin ang imong anak. Musa ngano man, imong pang samukon ang magtutudlo. Wala tagdan ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Hinuon, giingnan niya si Jairo. Ayaw kahadlok, salig lang. Nga wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas kang Pedro o managsuon nga Santiago o si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus nga nagaguliyang ug nabati niya ang kusog nga manghinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagaguliyang o nangahadlok man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Kanya gipagula ni Jesus ang mga tao. Tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O ginala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata o ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto kagihigdaan sa bata. O iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, Talita kumi, na sato pa, inday bangon. Diha ang bata na nagpaduigon o napulog 2 ka tuig, mibangon o milakaw. Hilabihan gayud nilang kahibulong sa nahitabo. Apar gibinahan sila ni Jesus, nga dili pagsugilon kang bisan kinsa, may tungod ni ini. Ug siya miingon, pakana ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Mao kining pulong ni Jesus nining babae na sakit og way ayo-ayo yung sakit sa iyang gibate. Ug giayo siya ni Jesus. Ayaw kahadlok, salig lang, tuo lang. Mao kini gisulti ni Jesus sa sakadako sa sinagoga, si Jairo. Na napakiluoy kaniya sa iyang anak nga himatyon ug namatay gani gyud. Ug giayo ni Jesus, giayo dili gibuhi kikan sa kamatayon. Mangigsuon, ang pagtuo makaayo gyud. Ang pagtuo makabuhi gyud patay. Kung duna kay pagtuo, mapuno og milagro ang imong kinabuhi. Tungod kay kung duna kay pagtuo, ibaw ka, God is in control. Kung ang Ginoo gani in control sa imong kinabuhi, timan ang pagtuo diha sa pagtuo, maangkon nimo ang gahom sa Dios, ang iyahang divine mercy, ang kaluoy sa Dios. Namo ka ng gahuma ba? Itong sa pagtuo, ang gahom gikan ni Jesus, ang iyang gugma, mo'y moayo natong tanan. O kana mo ang divine mercy of the Lord. Sa kinabuhi ni Kristo, sa kanang milagro niya ba? Iyang gihubad sa buhat ang iyang paghigugma kanato. Tanawa,
Diyos siya, nagpakatao, nagpuyo, namatay, haron kita maluwas. Niya siyang pagpuyo ng kalibutan, tanawa. Kapila ka panahon nga siya natandog sa kaluoy ba? Sa kaluoy. Kita siya mga tao nga murog magkarirong may magbalantay, kung sa gibuhat niya, iyang giwalihan sa mga balita. Kaluoy. Naluoy siya sa mga tao nga ipanggutom, nang ipakaon ng pinakalibo ka mga tao. Tungkol sa gugma niya sa mga tao. Ulubos na kita siya sa mga tao, mga sakiton, mga sanlakon, iyang giayo ang tanan. O di lang nga, ayaw sa lawas, giayo pa yun sa kalag. Kanang gitawag to, ang sala ba, nga mo ay kamatayon sa itong kalag, pinagis magpasaylo, iyang gibuhi, gitagaan o kinabuhi, nga dayon. Si Jesu Kristo, mga igsoon, mo ka na ang Diyos ng kaluoy, mo na siya ang divine mercy. O kanunay siya naghatag siyang kagulingon nato. Kining pulong sa Diyos, mao man yung divine mercy of the Lord. Nga diin kung ikaw mo dawat ni ini, makaangkon ka o kinabuhing dayon. Kini mga sakramento, kini ito pagkalawat, kini ito ang misa, kini ito ang pagkupisal, gihatag ni Kristo yung kagulingon ng iyang mercy. And again, kita makaangkon o kinabuhing dayon. O tanawa ko, iyang gihatag nato ang iyang kasing-kasing. Harong kita makaangko ng debosyon sa kaluoy sa Diyos, sa divine mercy. Gihatag niya kanato ang divine mercy. Ano nga itong masayran ba? Nga kining divine mercy, no? Ang Ginoo nagpakita, nagigsulti, gani, nagpailag yun. So, saka, buutan ka ayong madre, nga gitawag og si Santa Faustina, santa naman siya. Kaya gituboy man siya sa altar sa mga santos, ni Santo Sad, San Pablo, St. John Paul II. Siya sad. O kini Santa Faustina, gitagaan si mensahe sa Ginoo ba? O kini mensahe gihatag sa Ginoo niya. Di ba ba? Sa tambag sa iyang konfesor, iya kini gisulat yun. Baga kining libro ka na Diary, the Divine Mercy. Niya mahimong ni nauna sa himong murag tamdanan ba sa mga debuto nga di ilang ipamalandungan kini mga mensahe sa Divine Mercy sa tibuok kalibutan. O kay kining mga igsoon Divine Mercy, iya man ni sa Dios, dalik ini ni kaylap sa tibuok kalibutan. O daghang kay debutos na niini. Bisan pa ha sa mga pagsulay nga naagian niini. Kaya pagsugod ni mga igsoon kining Divine Mercy, wani ila simbahan for 20 years. Kini gisalikway kini gila kini nga kulto. Actually, gisalikway. 20 years. Salamat kay sa pagkasanto Papa ni Pope John Paul II. Iya kini siyang giila, gidawat. Gani nagsulat siya encyclical, gitawag og Rich in Mercy, kadiin gipasabwag niya ang kaluoy sa Diyos nga to sa tibuok kalibutan. Mga igsoon, ang mensahe gihatas Ginoo ni Faustina, ipasabwag niya, maong iyang kaluoy, compassion. Labi nang ning mga panahuna, nga diin, panahon ng kalibutan, tungod sa sala, one ay kaluoy. Na ng culture of death, na ang kamatay, one ay kaluoy. Gani, mga igsoon, mga panahon na ba, nga diin mismo gani ang Ginoo ba? Murag gihulagway gani sa mga wali namong mga pare, no?
nga murag way kaluoy, murag Ginoo ba nga nagbantay sa imong saa, nga kada saa nimo nagkastiguhon ka, murag Ginoo nga stricto jud kay ba. Nga murag hadlokot ta si impierno. Muna makadungog ka ng mga pala, ano usahay, lipat itong murag, bahadlo ka sa Ginoo ba? Sa dire, niya makita ka, murag lang gitawag itong, ang wali pro sa mga panaway, panghukom. Where is love? Hae man ang kaluoy. Nga, ang mensahe sa Ginoo yun, mao ginid, lipas sa Divine Mercy. The message is this, that God is good and merciful. God is good all the time. And all the time, God is Santo. God, the mensahe of Divine Mercy is, God is good all the time. And all the time, God is good. Mahuna ang Divine Mercy. Mismo may gani, nindot kayo, kay kumani Pope John Paul II, ang Santo Papa to Pope Francis ba? Pag Santo Papa giniya, iya gipakita gidayon, ang iyahang dalang nga pagalaktan uban sa simbahan. Ang iawag tani nga, walk with me. O sama dalan na, ang dalan sa mercy and compassion gihapon. Nung dumo sa Presidente sa Pilipinas, it was a journey, a pilgrimage of mercy and compassion. Ang iawag tani yun, no? Lipas yun siya, join me. Mo nga, unta kita, mo ang simbahan ba? Kita unta mga tao yun, doon ay kasing-kasing ba? Doon ay compassion, na muduyog sa kasakit, problema sa isang katao ba? And we could cry with them. Make their pain our pain. Puwang pa niya. Unta, kita mga Kristiyanos karon ba? Doon ay kasing-kasing, nga doon ay gitawag ito, pinalabi ha, nga pagbati alang sa matimawa o kabus. Na doon natin tayo mga kasing-kasing, mga isuon, na diin kita, ang may gumas ng isang katao ba, o di kita mo hukum sa itong isang katao. Bisag unsa pa ka sila ang ilang kahimtang ba, ibang maraos ng kalibutan na, di kita mo hukum nila, ang ay ganito lang iampo, mahalon, no? O sabton. Muna pong Santo Papa. Mo bitaw mga isuon, kining Divine Mercy Mass, kining misa nga atong gisulog sa telebisyon karon nga diin sumala pa ni sa Dose of St. Paul o sa ABS-CBN, kini di lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan ni sa YouTube, makita na sa tanan. Kining misa is a Divine Mercy Mass. Of course, every Mass bisag asa is always Divine Mercy Mass magina. But this is a Divine Mercy Mass. Diin ning misaha, atong iampo, labi pa ka mong diha na magsimba sa inyong panimalay na telebisyon. No? Ginamit ning media sa TV. Atong iampo, nga unta ka mo katagaan sa healing. No? The mercy of healing sa inyong lawas o sa kahintam sa inyong sakit sa kalag. Og, nga pinaagi ning Santos nga misa sa TV nga sa ulog karon. Nga unta, no? Nga ang kining pulong sa Dios, no? Mahikap mo sa Ginoo. Matandog ba? Kining ato ang pulong sa Dios, matandog mo ang yung kasing-kasing, yung kalag sa Ginoo. O bisag sa ato ang lang spiritual communion, no? Kita usab makahikap sa Ginoo, no? Ang Ginoo hikapan sa tatas Ginoo. Sama sa Ebanghelyo karon. No? Ang hikap sa Ginoo nga nakaayo. Unya kita nga ni hikap sa Ginoo, hikapan sa Ginoo, di lang ta maayo kundi kita unta makaangko ng Dios ng magkaluoy nga diba din nga gamito na to sa Ginoo, gamito sa Ginoo atong kamot harong kita mo hikap sa itong isikatao diha sa gugma sa Dios. O pinaagi na paghikapa, kita usab makaayos ng isikatao. Di ba ka mga isuon? Nga ini touch, nga dunay gugma nga limpyo, pure love, like a mother's love. Mabitaw na nga,
di ta mati ibaw kita tanan ini oy. Ya, kung kita ang ato mga inahan, pagka healing power nila ba? Why can't they ilang tungo silang gugma, dako lang gugma, mga sakit silang anak, madalag huwap-huwap. They can heal. Power comes out from their hands because there's so much love there. Wag ka makarealize ka ng somebody, a friend of yours, who hagsa ka ba? And then you just come because you care. Gunit lang kasi yung abaga. Ask that person, power comes from your hands because you care. Makakonsol ka. Labo na bagha kung kini imong kamot. No? Kini imong kamot. Nga, ingon na to, na ang gugma ni Kristo, na divine mercy ni ini, it has power to heal. I'll tell you, I have witnessed this. Witnessed this. And record shows, medical record shows, nga mga milagro na hitabo, nga gani hapit, wa maayo sa doktor. Pero by the touch of the hand, ni ayo o mga tao, ha? Nga nasakit o brain cancer. Helpless na, but then healed. By the touch of these hands. Or like hilod din pa. Mga tao, nadiin, ingon na to, naadiyang mga sakit kasing-kasing. Kasing-kasing. Just by a touch. Nangayo. Nangayo. Somebody that I know, colon cancer, stage 3. Nangayo. And not only that, hundreds and hundreds that I know has been touched, healed by the hands of the divine mercy. Kamot sa Ginoo nga mahimong imong kamot, akong kamot. Kay gamit sa Ginoo sa divine mercy sa pag-ayo. May isuon kining santos nga misa unta gyud nga divine mercy mas ato gining gamito sa gyud. Nga ang kining pagtuo ba nato, no, sama ni Kristo atong mahubad nito sa buhat. Naminaw mo sa kinuhang pagbasa ni San Pablo, sa ipong niya. Ningon siya, kamo nagitagaan sa Ginoo sa dakong pagtuo o dakang mga gasak. Ningon siya, kana inyong pagtuo, bara ka na sa gugma. Bara ka sa gugma. Daghang mo mga igsuon nga kabus ti mahawa karon. Kaya kinig yung karong pagbasa, sa Pablo ni ini, nag-vision appeal siya mga daghang mga igsuon nga na ang grabing kagutom. Ningon siya, kamong naadiha, amot kamo. No? Ang inyong pagtuo ay lang gitawag to, dili igong pag-ampo, I'll pray for you, kutur mo sa simbahan. Ningon siya, amot kamo, hatag mo kwarta, gani po ganiya. Kay ato kini itabang sa mga tao na karong gikutom, mga timawa o kabus. You can heal them. Kay baya, karon arang-arang mo, ugma, tingala kami ng inahanlan. Pero kung naay inyong kasing-kasing matuong tabang sa sig-isig usa, din ang tanan, wa gyoy kakulangan sa kinabuhi. Ingon to sa Pablo ni ana. Bitaw, we hope and pray nga kining ato ang kining santos nga misa karon ba nga kita tigsimbahan ni ini ba. No, kini unta gyud magligo sa tong pagtuo gyud. Ingon sa tuo. Ug nga kita mabati tigtag kaluoy diha sa gugmas ng isig katahon. Mahimutan itong panimalay mapuno sa kaluoy diha sa divine mercy sa itong higugma sa isig usa. Mambitaw, now, no, I would ask you, wherever you are now, nakas television, no, nakas television, or wherever, why won't you kining the touch of love sa divine mercy? Suway ko no, hikap ka ng image divine mercy nga diha ka nimo kung naa ka. Or nas television nga makita ka ron, just touch the television. Touch Jesus there.
or touch him. Nasa mong kasing-kasing, and say, Jesus, I trust in you. And you will be healed. Mamaayo ka. Jesus, Son of God, only you can save me. Suffering on the cross, you gave your all, willingly paid the cost for me. Now I am free to worship Jesus. You are my healer, oh Jesus. Touch me and I will be free. For by your stripes I am healed. I am healed. Oh Jesus, you are my Savior, oh Jesus. You are my strength and my shield. I put my trust in your name. In your name, Jesus. Ang ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Pagbuhat sa langit ug sa yuta. Kung Yesu Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato, manam ko sa lang sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria nga Birhen, isakit sugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay o gilubong, ikunsad sa mga minatay, sa tulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, maginggo sa tuo sa Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Kaya dito mabalik siya, mapangun sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, masiduan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, nabuhing dayon. Ang Diyos wala gayon magbuot na kita mamatay. Iya kitang gihimo alang sa kinabuhi. Pag kita ang ipili sa kamatayon. Si Kristo atong mangluluwas, nag-uli ka nato sa kinabuhi, ug moadto kita sa atong amahan diha sa pag-ampo pinaagi ni Kristo, busa mingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, mapadayunong magsangyaw sa maayong balita sa dabanhawng Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang katawhan sa kanasuran, nga naraganto sa kawadon, makabig ngadto kang Hesus, nga nagpakakabus tungod ug alang kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagbagutan, alang sa kamatayon sa ilang anak, mahupay pinaagi sa pagtuo sa dakong kaluoy, sa atong manunubos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga unta, magmalampuson, ug mabungahon ang International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Ngang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga dili kita mahadlok mamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga pinalanggang nangamatay na, banhawon ngadto sa walay katapusang kalipay, didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Labing magagagahong nga Diyos nga among kinabuhi, anaa sa imong kamot. Pasadigon sa imong mahigugmaong pag-amuma, gidala namong amo ang mga pangamuyo nga na sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Take all my will, my
Mangigsoon mag-ampo kita kini atong sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahon sa tanan. Dawaton ta sino ang sakripisyon siya. Alam sa pagay ko ibaya siya. Alam sa pustanan sa tibukya sa nalos isima. O Ginoong Diyos namo, pinagis mo mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa. Makatabang mong tanamos makanunayan sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nalibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angayong mataron. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angayong matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit. Pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos papakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus. Iguluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug siyang pagkabanhaw, nihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way puno nga pag-awi. Holy, holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Santod gay ko tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyagpan. Mipasalamat kanimog mipikas. Mihatag ining ngadtos mga tinunan ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas. Nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis. Pasalamat kanimo pag-usabog midahi. Mihatag dining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kali sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink
paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagmasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug tanang mga pare. Inunumigin sa mga igsuong nangamatay. Malaongon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himo makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o mga santos. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag anak kanimo magkagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong, gitudo sa tuwang manunubos. Kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilios na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahom mo kang himaya. Angkot sa Kristo negas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko din pagsalig sa imong simbahan.
Sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaakan ninyo. Makita tong panag-inig sa unay. Sige, touch lamano. Kudero sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Kaya tayo mo kalawat pamulong lang. Ang lawas na Kristo mag-ampay ka na kawalan sa kinabuhi. Dugo ni Kristo mag-ampay ka na kawalan sa kinabuhi. Kadayon. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia ug pagkalawat makapaambit unta kanamo sa imong kinabuhi. Ug magtabang kanamo pagdala sa imong gugma nga sa kalibutan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton.
langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mo gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa kasak ug balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Nga sa iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mo Gineso Kristo imong anak. Nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. At papasalamat ng isuan sa choir Santa Maria Salvinians Choir. Atong pilgrims, the Crusaders of the Holy Face of Jesus, Sacred Heart Parish Center, Yucasalim Street, Cebu City. Cebu Metropolitan Cathedral Parish, lay ministers, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Roque Parish, sa Mandako Chapter, Mandawi City, Stephen Janice Caballes, Lito Evelyn Hadrake and family, Carmen Cañete, Bridget Bacayo, Dr. Ellen Galieto. Ug tanan nga may Apiling Santos nga misa, na ipakamong naigsuon na ito nagsimbahan sa telebisyon. No? Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the God. You are the God that healeth me. Oh, you are the Lord. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You